rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Makiigsunan, tungod sa mga hatag sa Dios, aniya kita karon nagkatigom puno sa kadasig ug pagtuo aron pagpadayon sa atong tinuig nga pagpangandam sa pagsaulog sa dakong grasya sa atong kaluwasan nga atong saulogon unya sa Semana Santa. Uban sa to ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan, ilakip nato ang panginahanglan sa tanan nga nagmasakiton, ang tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan og anniversaries karong bulana, ang tanan nga nangandam alang sa ilang kaminyoon ug alang sa tanan nga padayong nagsuporta nga way puas sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan, busa ilho nato ang atong panginahanglan sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Nagapaabot sa kaluwasan, inukaloy kami, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala.
Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana nga mong kalag pinagi sa imong pulong. Aron human malimpyo ang among espiritu. Malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham, gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak, nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw ni ini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanamo ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang mga sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsugnog ili sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Mulakaw ako atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mito ako bisan sa akong pag-ingon,
gisakit ako. Bililhon at tubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. O Ginoo, imo ako nga alagad. Imo ako nga alagad nga anak. Sa imong sulugong babayi, imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaan ngadto sa Ginoo, sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala, O Jerusalem. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatog kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan ket kaniya sa tanang butang nga atong pangayuon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyo po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, kini siya ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus, nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hantod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon, apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, gipahinumduman kita karon sa liturhiya sa pulong nga sa atong pagpakiglambigit sa Dios in our relationship with God, gikinahanglan gyud nga magpatalinghog kita sa iyang kinaadman aron atong masubay ang dalan sa iyahang mga pagtulunan nga nagpadulong sa pagsinati sa himaya sa iyang kaayo o gugma. Busa mangutana kita, unsa mang mga makinaadmanong pagtulunan ang atong mapupo gikan niining misteryo sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo ug manluluwas. Una sa tanan makigsunan, matud pa sa mga batid sa teolohiya, experts in theology, kini kunong transfiguration of the Lord is more than the transformation of the countenance of the Lord. Dili lang kuno ni pagkausab sa iyang panagway, his appearance. Mas halawom ang gipasabot niini. Ug unsa man kana, unveiling of his hidden true identity. Mas maayo kuno nga isipon nato kini nga pagpadayag, although temporary, sa tinago apan matuod niyang kinaiya isip Dios. Atong hinumduman unsa giingon sa Philippians 2 verses 6 to 8, though he was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to be grasped at. Rather, he emptied himself and took the form of a slave. Aron pagluwas nato, mipili si Kristo to take off his divinity. Haron mapariha gyud siya nato, except lamang sa sala. Nganuman, crucial kaayo na nga element aron maluwas ta. Kinsay nakasala sa Dios, di ba tao? Kinsay dapat manghimayad ngadto sa Dios? Tao gyud pod. So gikinahanglan nga tao, pero perfect version of humanity. Ug mauna si Kristo. Munang gihubo niya ang iyang pagka-Dios. Pero di nato kalimtan ang giingon sa first chapter of John verses 1 to 18 nga bisan tuod og gihimo niya kana
wala mawala ang iyang pagka-Dios. Ang iyang kinaiyang pagka-Dios anaa gihapon ug nagpabilin siyang hingpit nga image of God, the sacrament of the Father. Mao na makigsuon nga sa transfiguration, igo lang gitagaan og sneak peek ang tulo sa mga sumusunod sa atong Ginoo sa himaya ni Kristo. Nakaroon ang pangutana, unsay katuyuan ani? What's the purpose? Aron makasabuta unsay purpose ani, atong hinumduman unsay nahitabo aning transfiguration sa wala pa kini mahinabo. Prior to this, naay nahitabo nga lain. Unsay nahitabo? Gipanagna ni Kristo nga siya sakiton o patyon. Apan sa ikatulong adlaw, pagabanhawon. Kabantay mo ni magigsunan kani makadungog ta og bad news. Ilabi nag ang bad news giditso gyud og padayag way hapin-hapin. Di ba ang mga sumpay di na nato madungog. Murag inanit nga hitabo sa mga tinunaan ang nasud silang utok, ha? Sakiton, patyon. Nya murag wa na kay madungog nga sa ikatulong adlaw magmadaugon siya. Murag dawa na silang una-una, motong hugno sila. Wa sila kasabot sa ilang gibati. Kay ilang paglaom ilahang gisalig yun ni Kristo niya, patyon. Unsaon na lang among movement, unsaon ang among nasugdan nga mga kahago. Maunsa na lang ni, maunay kahintang nila. And so the Lord wanted to encourage them, wanted to console them, and wanted to confirm sa tanan nga gitudlo ni Kristo kanila. It was God's way of affirming nga tan-awa gud ninyo, maun ni gisulti niya nga on the third day, human siya magsakit, mabanhaw siya, tan-awa, maun ni mahinabo niya. Human siya pagapatyon. It was the Lord's way of confirming them, affirming them, strengthening them. Maunay purpose sa pagpadayag sa ato ang Ginoo diha sa pagkausab sa iyang panagway. Karon, nay usa ka detalye nilang ebanghelyo nga para nako murag something off. Murag kuan kaayo, murag bakikaw. Natanaw ha? Gipatan-aw ang tulo ka mga tinun-an sa himaya ni Kristo. Sneak peek. Gipatan-aw. Naabay dialogue nga hitabo gikan ni Jesus, ni Elias ug ni Moises? Dihay dialogue? Wala no. So visual, spectacular view ang gipadayag sa Ginoo kanila. Pero tanawa, unsay instruction sa langit nung amahan pinagi sa katingog. Kini ang pinalangga kong anak. Say sumpay? Pamati kamo kaniya. Wala man magsulti ang Ginoo. Ang sakto unta to, look at him. Tanawa ang iyang himaya. Di ba? Muna sakto unta. Pero wala na. Isugo sa amahan. O sige, ingon niya, listen to him. Di ba murag bakikaw? Ang sakto unta, kung kita pa'y maghimo ani nga script, look at him, behold his glory, and fill yourselves with this unimaginable sight, and be ready for the scandal of the cross. Ano na to? Pero dili, listen to him. Nga naman makaigsuunan, kay bawo magud ang Ginoo, kay bawo gyud siya nga ang kalibutan nga atong gipuy-an daghan kaayong tingog, nagkadaiya ug gani nagkasumpaki, mga tingog nga gusto natong tagdon. Nag-ilog ni sila to get our attention. Unya kaning maong mga tingog kasagaran maghatod kanato sa kaalautan. Unsa man nga mga tingog? Modern opinions, bag-ong mga urog, new lifestyles, tawhanon nga mga panglantaw, ug bag-ong mga pagtulunan. Amusing, interesting, pero eventually would be destructive. Maubitaw na sa nga atong panahon karon daghantang kalibog usahay. Ang mga pagtulunan, miingon ang usa ka relihiyon nga kuan, appointed son of God kuno siya. Nam siya mutuo. Naay mo ingon nga ang Pilipinas mao ang bag-ong Jerusalem.
Nasa im tuo. Ano ka na? Asa naman ang ilahang utok? Naay mga tingog nga makalibog. Ang usa ka obispo mo na itudlo, ang usa ka santo papa mo na ipadayag niyang opinyon, makalibog. Na usa ka pare po, lain po niyang pagtulunan. Naasa yung mga religious leaders, lain po nila mga pagtulunan. Magkasumpaki. Kinsa may itong paminawon ani? Muna niingon ang Ginoo na isolusyon. O sige ingos Ginoo, listen to my son. Asa iyang tingog makikita? Biblia. Unang palihog, basa mo. Unya ayaw lang mong salig sa among iwali. Kaya ba sige ilad mo? Check, verify, unsay gisulti ining paria, unsay gisulti ining religious leader. Tun-in ninyo, kadaghang available nga online resources. Check the Catechism of the Catholic Church. Check the St. Jerome Biblical Commentary. Tanawa kung sakto ba iyang gitun-an o nagbuot-buot ra ng tawana aron malingaw mo. Listen to him. Hinumdum na kagsugilanon magigisunan dihay ka usa ka pare nga nangandam sa iyahang 25 years sa iyang pagkapare. Nya nangutana siya siyang assistants kay duha man yang assistant para express naman siya bay. Okay kani akong plano nga sa akong ang anniversary mag-creative liturgy ko. Sa akin kay bawam mo sa creative liturgy no may ni kalma na aroma na kay na ano ba daghang pakulo bas liturhiya daghang i-insert haro manindot ang misa kuno ay. Ang tawag anak niya ito, creative liturgy. So, ang usa ka assistant, bingon, Pads, okay ka na, Pads. Kay, anyway, ikaw may nag-anniversary, so imo yung kagustuhan matuman. Ang usa po, bingon, Pads, I caution you from doing that. Kibaw biya ka sa atong obispo nga particular kay liturhiya, kanay background na sa liturgy. Careful ka. Pila ra istorya, mas naminaw ang pare. Niya itong tambag na nagkanayon, imuha mo ng anniversary, kay matuman. So, tuod man, niabot ang mga anniversary, diha ang obispo, diha ang mga daghang kaparian, puno ang simbahan. So, mga kaigsuunan, wa pa kay magsugod ang misa, nagpagawa sa pakulo, kay may pagka-Chinese man to siya, na dragon dance. Atubangan si Ban, dragon dance. Ang obispo, wa lang magtingog. Okay? Pag-entrance, sus, pagkadaghan ng banderitas, nga gipasirko-sirko sa mga sakristan, gipaso. Gahilom lang ang obispo. Pag-ebanghelyo o pagkanta sa gloria, pagkadihan ng paaso, lain-lain mga aromatic incense. Pakulo gyud. Hangtod niabot sa ofertorio. Pag ofertorio makigsuunan, sus nag-hire sa mga dancers. Gisayaw ang mga offering gikan sa likod, padung distubangan. Unya ang lead dancer o sa kagwapa nga dalaga. Gisayaw. Nya mo to gisinyasan ng obispo nga mudawat sa mga gasa. Pagdayon ng naog sa obispo magigsuunan kay mudawat sa mga gasa, mihonghong siya sa pare nga nag-anniversary. And siya, Father, nahinumdum ka atong ebanghelyo may tungod sa kababae nga nagsayaw? And yes, Bishop. May ra ba kay pagkasayaw ni? Pag-ampo lang yun, Father. Nakining bayhana, dili mangayo, gikan kanako. Kaya kung naa siya pangayoon ako karon, bisag unsa akong ihatag. Bisan pag ang imong ulo akong ihatag, ibabaw sa bandihado. Basta di ta maminaw sa hustong tambag, sa hustong tingog, maalaot kita. Sayod ang Ginoo makigsunan nga ang tingog lamang sa maayong magbalantay, mo'y maghatod ka nato sa tinuray nga kinabuhi, lunsay og kapuno sa kinabuhi. Kay ang matud pa sa laing bahin sa kasulatan, ang mga mini nga mga magbalantay, ang sa buhaton nila, they will plunder and kill. Pero ang maayong magbalantay, He will lay down His life for His sheep. Mao ka na si Kristo. So, mao na choice natong pagahimoon karon. Nya kita gipahinumduman nga naagay moabot sa tong kinabuhi nga mga nindot, mga kaigsunan, mga grasya, mga panalangin, mga nindot nga realizations, kanang makahilakta, matandog ta, mga divine consolations, ato nang isipon nga mura nag-transfiguration nato. These are turning points in our lives, preparing us to face the scandal of the cross sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sama nga si Pedro, Santiago ug si Juan giandam usab alang sa pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoo. Busa ikalawat na to few moments from now, atong hangyoon ang Dios
nga iya untang tugutan nga ang atong pagkalawat, masubsob nga pagkalawat, ilabi na karong panahon sa Kwaresma, magtabang kanato to see things differently. Nga dili unta gamito nato lamang ang mata. Kaya ang atong mga mata makaigsuunan, taphaw ra ang makita. Daghan og dili masulbad ang mga mata. Apan ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, maghatag kanatog kinaadman, helping us to interpret events, to interpret realities in ways that would even surprise us. Amen? Manindog kita ug atong ipadayag karon ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagkausab sa panagway sa Ginoo didto sa bukid nagpadayag sa iyang Dios nung himaya ug nagmatuod sa misteryo sa pagtuo nga gisaksihan sa mga piniling apostoles. Magampo kita nga pamatio nato ang tingog sa pinalanggang anak sa Dios ug maingon kita, Ginoo, bag-uha kami ngadto sa kasamahan ni Kristo. Ginoo, bag-uha kami ngadto sa kasamahan ni Kristo. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagdayag, sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Nga pamatio nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang mag-antos una siya, sa dili pa siya mosulod ngadto sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang nabag-ong bayhon ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa kahadlok, sa kahangawa, sa kawalay paglaom, o magbag-o kanato ngadto sa pagkatawhan nga may sugon, malaumon o mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Nga taliwala sa kagulanan ug sa kasakitan ug sa mga kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kapadayganan isip mga anak sa Dios diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami ngadto sa kasamahan ni Kristo. Nga atong usbos ug may kamatayon nga lawas, suluban unta sa kaadlaw ni ana, sa pagkawalay kamatayon, pinaagi sa kang Kristong kadaugan, batok sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami ngadto sa kasamahan ni Kristo. Ginoong Dios, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, magtuboy unta sa among hunahuna ug kasing-kasing ngadto sa mga langitnong kamatuoran. Sa ingon o sa kaadlaw ni ana, kami mo ambit sa iyang himaya didto sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Amen.
mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa pagkasanan niyang santos. O Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsanto sa among kalagog lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabahanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kaninmo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay ania ikaw ug nagbuhat dinhi sa kalibutan. Sa taliwala sa panagbingkil ug pagkabahin-bahin, nasayod kami nga ikaw mao ang nag-agak sa among mga hunahuna ngadto sa kalinaw. Ang imong espiritu mao ang nag-usab sa among mga kasing-kasing. Tungod niini ang mga kaaway musugod pag tinagdanay sa usag-usa. Silang nagabangi maglamano diha sa pananghigalaay ug ang mga nasod mangita sa kalinaw nga magkahiusa. Ang imong espiritu mao ang nagbuhat diha sa mga panagsinabtanay, magtapos sa panag-away, diha sa pagpawong sa kayo, sa pagdumot, ug mupuli ang kaluoy, ug ang panimalos muiway alang sa pasaylo. Tungod niini angay nga dili gayud kami muhunong sa pagpasalamat ug pagdaig kanimo. Duyog kami sa tanang katiguman sa langit sa ilang pag-awit sa walay hunong sa imong himaya sa pagtuaw. Sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. O Dios, nga lig-on ug amahanan, nagdayeg kami kanimo pinaagi ni Jesucristo imong anak nga pag-anhi sa imong ngalan. Siya mo ang pulo nga nagdala sa kaluwasan. Siya mo ang kamot nga nagbakyaw ngadto sa mga makasasala. Siya mo ang dalan nga nagdala ngadto sa kalinaw. O Dios, among amahan, nahisalaag kami halayo kanimo apan pinaagi sa imong anak. Imo kaming gipabalik, imo siyang gitugyan ngadto sa kamatayon aron mahibalik kami pag-usab nganha kanimo ug makaplagan namo ang dalan ngadto sa usag-usa. Busa among gisaulog ang panaghiuli nga nadangat ni Kristo alang kanamo. Nangamuyo kami nga imong santuson kini mga gasa pinagi sa gahom sa imong espiritu diha sa among pagtuman sa gisugo sa imong anak. Samtang nanihapon siya niya ng gabi sa wala pa siya mamatay alang kanamo, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipika siya sa pan, mihatag niini sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa pagkatapos na sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Midayeg siya kanimo pag-usab tungod sa imong kaayo. Mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nga among Dios, ang imong anak nagtugyan kanamo ining pasalig sa imong gugma. Nagsaulog kami sa handumanan sa iyang kamatayon ug paggabanhaw ug nagdala kami kanimo sa gasa nga imong gihatag kanamo ang sakripisyo sa panaghiuli. Busa na nga moyo kami kanimo amahan nga imo unta kining dawaton uban sa imong anak. Puna kami sa imong espiritu pinagi sa among pag-inambitay nining balaang pagkaon. Himua nga iya untang kuhaon ang tanan nga nagpabulag kanamo sa usag-usa. Kining espiritu mauuntay magiusa kanamo kanunay, uban kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso, ug sa tibuok mong katawhan. Amahan, himua nga usa ka timaan sa kahiusa, ug usa ka kahimanan sa imong kalinaw, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo kaming gitigom dinhi libot sa talad sa imong anak, uban ni Maria nga Birhen, inahan sa Dios, ug uban sa tanan mong mga santos. Diha niya ng bag-ong kalibutan, diin ang kahingpitan sa imong kalinaw mapadayag. Tiguma ang katawhan sa tanang kaliwat, pinulungan ug paagi sa kinabuhi. Aron managsalo sila diha sa usa ug walay kinutubang bangkete. Uban Hesukristo ang Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen. Amen, amen, amen. Sang pitong tangamahan, ngayang ipadayag kanato ang iyang kabubuton. Sa mga langit, pagkaigo ng imong ngalan, muamot ka na mo ang imong hingharian, matuman ang imong pag-ut, dili sa yuta, maingon sa langit. Kalanon na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala. Maingon ka kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Ginuno aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Manangging harian ang kahon
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon ti ipakita ang timaan sa atong panaglait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga muambit ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa lahangit. Bisan tuod aniya pa kami dinhi sa yuta, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausap pa atong iampo makaigsuonan ang tanan nga nagmasakiton og sila nga gibugatan sa ilahang palasanon nining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Pataling hugi ang among mga pagampo alang sa kaigsuonan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon, mga problema o kasakitan, mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila, nga kauban sila ni Kristo, nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Makaigsuunan, sanglit si Pedro, sama nato, ug ang ubang mga tinun-an, nakadungog apan wala mamati, heard but did not truly listen sa mga pagtulunan sa Ginoo, mauto nga sa Transfiguration nakahimo og blunder si Pedro. Naa siya'y nasulti nga sumala pa sa ebanghelyo sa lawayon kaayo. Hay mo sa lawayon ato pa da. Katog ang niingon siya, magtukod na lang ta og tulo. O sa kanimo Ginoo, o sa alang kang Elias, o sa alang kang Moises. So may sayo pa na, Father. That's even being thoughtful. No, makikisuunan. Matod pa sa mga batid sa kasulatan, kanang mao mga pulungan nagpadayag, unsa ka haguka ang pagsabot ni Pedro sa iyang magtutudlo. Nga naman, una nga possible interpretation, gusto ni Pedro nga pugnan ang Ginoo sa iyang misyon sa pagnaog ngadto sa Jerusalem aron magantos og mamatay alang kanato. So it was his attempt to dissuade the Lord from doing what he intended to do. Mao to sa laing bahin sa kasulatan, giingnan siya nga pahawa sa tanas. Kaya imong hunahuna dili iya sa Dios. That's the first interpretation. Ikaduha, katong pag-ingon niya nga magtukod na lang tagtulo ka payag dinhi, nagpadayag lang na nga ang tan-aw ni Pedro ni Jesus on the same plane with Moses and Elijah. Nga kung buot hunahunaon, kadto sila promise. Si Kristo fulfillment. Wa ra gitos kumingking sila. Pero gibutang niya on equal footing, on equal plane. So nagpaila lang hinoon nga kuwang pagyod ang pagsabot ni Pedro. Mao na mahitabo na to makaigsuonan. If we hear but we don't listen. Muna palihog pamalandungan ninyo further, Romans 10:17. Romans 10:17. Faith comes from listening. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, panglakaw kamo diya sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you and take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.